Serius tignaw ni kadjin magat. Serious. Kaon be. Asa. Ay, dili day ako imuha mo na akong lihok. Tara ako pa. Tara day ako. Serious. Kalimot mo ko magat. Ang batom day ni kadjin ako nalihok. Baboy na ko yun. Baboy na ko ni kadjin. Mori baboy daot. Awaras ni kadjin magat iya gyud gamit yung utok. Yari ko. Dari ako. Wala, pindita ni kadjin ni magat. Kaon be. Tawa nagkaon ako ni kadjin magat. Kaon ako mga kat. Ay. Pildi si dada mga kat. Nakados ni kadjin magat. One and two. Mabawas na magat. Mabawas na kadjin. Tanitong utok na lasaw. Dari ko. Ako mana? Oh, ikaw. Ni kadjin dito. Dara ako. Awan na apit na damba ni kadjin. Darat. Ay, Ako mana? klaro. Klaro na rin. Tasok. Dara. Dama. Dua anak dama ni kadjin magat. Maroig na ako ni kadjin. Daga na kay kaali Malupit mga bata. kat. Tao ni kadjin, dos ni kadjin. Tut. Ay, ako nakuha sa. Daman dito. Hindi na ni kadjin magat. Hindi ta boy buot nila. Ano? Hindi yung tagbata ni. Yeah. Ate, alihan ka dita. Wala. Ano, baboy na ta. Wala na ta. Kadjin, baboy na, mori baboy yung kanding. Kaon ko na rin. Kaon ko. Lupi, pindihon ni kadjin. Kaon ko. Lupig na ni kadjin. Lupig ni kadjin. Lupig ni kadjin. Ari bukod ari. Di kaon gyapon. Lupig ko ni kadjin makyat. Daghan pa kasi ka pero malupig mo ni ro ikaw nga malupig. Yaring siya ko. Ay, lupig ni kadjin. Di mo sa nakaon kay duha nakabuok diha. Ari ko daman ako. Daman na duha ko buok. Lupig kadjin. Panikan ni kadjin. Ayang! Oh, balik ko sa agi. Dari. Lupig na ni kadjin. Lupig na hapit. Daman ako. Lupig ko na ni kadjin agad. Kaon. Ayang! Gamit ang king mo ba? Lamit tayo, king. Dali. Kita na yung king. Hindi na mo gamit. Dito ko niyo. Kini ho. Lihok ni kadjin. Dua ka buok lihok ni kadjin. Oops. Pagkaon ni kadjin. Hindi na ni kadjin. Ingat sa atras. Ingat sa atras. Ya, anak pildi na ni kadjin. Tara ka, umar kadjin. Wah na. Pildi na ni kadjin. Ni kadjin. Ito yung tingog. What? Napapayari din eh. Mate, kuha na ko ni building. Pildi na ni kadjin. Kuha naman ako abi. Pildihan ko ni kadjin. Pildihan ko ni kadjin. Nakakaon sa ko. Kasahan guys ni kadjin. Ako gamito na itong king. Kanon ko ni. Ito na pildihan ko. Kalo ito ha? Kanon di karon. Magkaon. Hilaw mo na. Di pa na magkaon. Hello. Ni kadjin magat. Grabe ti kasana. Ako na. Kaunting da.
Kaon. Awalas ni Kajin sabi gitu ka sana ni Kajin. Ako'y kaon na na. Daray kaon na kayo. Na. Isa yung nagkuha ka kan, mukaon ba yun ko? Daray. Hindi na ni Kajin, tulo lang ba to? Gatuan ko. Apit-apil din ni Kajin. 1, 2, 3. Kaon, kaon. Napildi! Down, down. Down, dipindi ako dyan. Kibaw ko.